Mga igsuon sa makausap pa, maimuntag ka natong tanan. Ang atong Ebanghelyo naghisgot kini og pagpakita ni Ginoong Jesucristo kang Juan nga magbubunyag. Si Juan usa ka taong matarong nga gisugo sa Dios. Pag-andam sa dalan nga pagagian ni Ginoong Jesucristo. Pag-andam sa pagpamunyag sa mga katawhan nga pareha kanako makasasala. Apan tungod sa grasya sa Dios nahimong walay sala kay gasa man kini sa Dios. Ang atong sa Efeso 4 kapitulo 7 gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga panahon ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Hesus. Gipakita niya ang kaayo ug ang iyang dako nga gugma kanato. Mao nang sa Tito kapitulo 2 bersikulo 12, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhi nga daotan og sa kalibutanon kailibgon nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga matarong og Dios nun. Mga igsoon, ang pulong sa Dios gipakita diri nga kung kita mutuman lang musunod ang pulong sa Dios dili makawang sa atong mga kasing-kasing. Ningon ang pulong sa Dios nga ang pulong sa Ginoo sama sa espada nga duhay suwab mudulot kini sa kasing-kasing sa tao kung kita andam sa pagsunod, pagbuhat sa iyang kabubuton. Sa Salmo 98 bersikulo 9. Kay mianhi siya aron paghukom sa kalibutan. Hukman niya ang tanan katawhan, subay sa hustisya ug kaangayan. Nianhi siya tungod sa iyang dakong gugma. Nianhi si Ginoong Jesucristo tungod sa iyang pagbunyag kanato sa Espiritu Santo. Pero ang iyang pag-anhi, paghukom, hukman kita sa patas. Walay pinalabi. Dato ka, pobre ka, sa Ginoo, patas ang iyang paghukom. Inana ang atong Dios nga gialagaran. Walay gidapigan. Tungod kay sa iyang pagka-Dios nagpakita siya sa iyang pagkagamhanan nga kaya niyang buhaton kung unsa ang anaa sa iyang kasing-kasing. Tungod kay ang iyang kasing-kasing ang nasulod diha sa iyang kasing-kasing gugma, mga igsuon. Dili pareha sa gugma sa tao nga pwede mausab-usab. Pwede karon nahigugma ko nimo, pero pagkasayop sa nimo wala na sad ko nahigugma nimo. Pero ang Dios nga tong gialagaran, mga igsuon, gugma hangtod sa kahangturan. Gugma nga tiunay. Mo nang sa atong unang Juan, kapitulo 3, bersikulo 1, palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak. Mga igsoon, di ba malipayon kay ta nga tawgon ta nga mga anak sa Dios? Wala kita makakita kaniya. Wala nato siya makita naong sa naong. Apan iyang gipakita diri sa atong sa pulong sa Dios ang dako niyang paghigugma kanato. Mo nang karon ikanapulo pa
kaadlaw diin gisaulog nato ang Pasko. Pero sa kalibutan, na. Ikanapulo pa ta. Napatay duha o kaadlaw sa pagsaulog. Pero sa kalibutan, tanaw nimo, wala na, luya na. Imbis dapat ang Pasko magsugod sa 25. Pero pagka 26, wala na. Mato pa nila, luya pa. Nga, murubag nahubog bitaw nga, dili makabangon. Tuog kayo, naluya na. Mga igsoon, gidasig kita. Nga ang atong pagsaulog niini nga Pasko, dili lang sa emosyon. Kundili, ang atong pagbuhat sa matarong, ang pagpakita sa atong mga kaigsunan nga, karon nga mga panahon, Pasko pa. Moingon ko ninyo, maayong Pasko na atong tanan. Diri sa Salmo, 98:6, ningon dire, patinguga ang trumpita, og mga budyong, og singgit, kamo sa kalipay, atubangan sa Ginoo nga atong hari. Gipakita diri sa Salmo nga, kinahanglan daygo nato siya. Kay siya ang atong Dios nga gamahanan. Siya ang naghatag kanatong kaluwasan. Siya ang tag-iya sa atong mga kinabuhi. Ug bisan pa man sa tanan natong makita sa atong mga mata, siya ang tag-iya niini. Mga igsoon, kung ato lang yung pamalandungan, no, ang gihimo sa Ginoo kanato, makaingon gid kita nga unsa bagid at Dios. Ngano man gyud nga gi palangga man gyud ko sa Ginoo. Inana mga igsoon, kung ato lang yung ipalawom ang atong mga pamalandong bahin sa gugma sa Dios kanato, dunay mga problema nga moabot sa atong kinabuhi. Pero nagpabilin ang Dios pagka matinud-anon. Munang giingon, nga kung duna kay mga problema, duula ang Ginoo nga tag-iya sa tanang butang, kay andam siya sa pagtabang kanato kung kita muduo lamang kaniya. Sa Epeso Kapitulo 2, versikulo 4, nag-ingon, apan dako ang kaluoy o gugma sa Dios, alang kanato. Dako gid mga igsuon. Kumukaingon ka nga, kung unsa ang kadako sa bukid, mausag ka na ang gugma sa Dios kanato. Bisan pa man, dunay mga panahon nga makasala ta. Tao man ta, makasala. Pero andam ang Dios mo pasaylo, basta mo duol kita kaniya, mangayo kitag pasaylo kaniya, andam siya. Pagpasaylo, kung matinud-anon kita, nga mangayo og kapasayloan sa Dios nga atong gialagaran. Sa Juan Kapitulo 1, versikulo 8, si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi sa kahayag. Si Juan dili siya maoy kanang matud pa gihatagan og gahom. Pero siya lang ang nagpadayag, nagpakita sa katawhan nga anaay musunod kaniya. Musunod siya, si Juan nagbunyag, pinaagi sa tubig. Pero siya nagasulti daan nga adunay musunod kanako nga bisan gani sa pagbitbit sa higot sa iyang sandalyas, dili siya makahimo. Unsa ang igsulti? Magabunyag siya sa Espiritu Santo tungod kay siya Dios. Si Juan, iya lang gipaandam aron ang mga tao magpasaylo ang ilang mga sala.
Gipakita din ni sa mga igsuon nga kung wala si Juan, dili muanhi ang atong Ginoo. Kay siya may nagbunyag. Bunyagan ka sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu Santo. Pero mga igsuon, sa Dios ang Ginoo nahibalogid sa tanan. Kung unsa ang matang, busa kita sa atong pagkakristohanon. Gidasig kita nga magbuhat kita nga angayan nga ang Dios mahimuot sa atong gipanghimo. Mualagad kita sa Dios. Mauni ka. Nga musayo kita. Muanhi. Para lang nga mamati sa iyang pulong. Mga igsoon, ang gugma sa Dios walay kinutuban. Mao nang sa katapusan sa Filipos 4 versikulo 7, sa katapusan mga igsoon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angay daygon, sa mga butang nga matuod, ligdon, matarong, putli, matahom, ug halangdon. Patas. Kinahanglan i-connect nato kining tanan. No? Ligdon, matarong, putli, matahom, ug halandon. Mao kini ang tuyo sa Dios. Nga atong pagabuhaton isip mga Kristohanon tungod kay ang Dios andam kanato nga mohatag og grasya og panalangin kung kita mutuman ug musunod lamang kaniya. Manghinaot ko mga igsoon. Nganing mubo na kong pagdasig kananyo. Kanatong tanan. Ang Dios andam mohatag kanatong mga panalangin. Andam ang Dios. Kung unsa man ang mga problema sa atong kinabuhi, andam ang Dios. Mutabang kanato. Kung kita muduol kaniya. Palihog manindog.